Good morning, Kimiat. Morning. Kamusta ang imong tulog? Kamusta ang imong tulog, Kimiat? Be? Ajun kuan unggoy. Hayo dyan. Malami ba imong katog? Lami. Biot. Mangihi ko. Anira ka kay kaisan ko. Ayawan kana unggoy. Sa? Ayawan na unggoy ka. Anak ka manghi ko. Di mo kunit sa palakon, guys. Kaya magkuot-kuot sa kuno sa sang didi. Pas nilang Ay ginoo ko. sa maihap lagi wan. Ang ihap la. Na Ikaw 1, ra. 2, 3, 4, 5. Basta lang manghi sa kuday. Dara ka. Oh guys, garas Kimiat guys, Ayawan. garas Kimiat. Mayot ko, mama. Ayaw, mama. Bayot ka na unggoy ako. Lapod guys. Garaan dyan guys. Good morning ninjong tanan guys. Maadjong kabuntagan atong tanan. Happy Saturday. Sabado na po guys. Ting na po ting duty ato sa hanglabhanan. Pero at least gamay na maghanglabhanan guys. Kaya na man ang malabhanan. Mo nang kuha namin ng mata sa ni oras alas 6 na kapin. Ay, buong parak-arak utog. Kanilagi mangwak-wak tagkadlawang dako guys, makabalik ka sa tagtuog. Stilan. Baga na kang eye bags guys na. Eye bags is real. Sige katog nahimo ka wakwak. Sa? Sige katog nahimo ka wakwak. Mura, himo kon may wakwak guys. Butang ka na saging. Mura. Mura abat. Bako na ko game, tay sa game kami ko. Kaya butuno naghang pantog. Stilan kay sa ko kaso guys. Ngihi sa ko. Nangihi ko. Kay unda na may lakaw guys. Sige, bani mininjo guys, unda sa mga lakaw. Guys, mulakaw sa may karidot guys. Balik kong pilit. Nangita po may glubi na to. Stilan. Asa kami mamuwak na ni dapit guys. Ngita mi dari kalubian. Ito. Dito may karidot puti guys. Stilan mother. Iman. La. Guys, padaw mi dato ilan ang aloy. Mga aganan sa una sa dani pa mi nagpudyo o pakadani kyang. Okay, ang pakadani day. Naapa ko imong siyan. Mapagas lubot sa iring. Ano mi dali sa una sa pag-Abril guys, mga bata si kuan pa. Kuya Gael og si Kuya Ken. Ani maglaagan si Pag-Abril. Ta mi gulay. Kasunod si Kimiat, wa pa ni Kimiat. Dito na may Kimiat guys sa karangi among gi buhat. Hala, aron daghana ka bunga ang isang pinjang nung aloy. Di hinog. Hala, grabe hinog di Ayan guys. Wow. Dapat jud. Wow. Nga na ilaha tatay man namunga. Nugpud. Wow. Dapat ilaha tatay mahinog pud. Kita ulo pud. Lag mi dari guys. Kay mo palit mi og. Palit mi pau. Ug sa imong palit dari. Apod ka mo. Sa magamitin lagi unsa inig kuan sa hatod na mos na kuan sa berhen. Kita magberhen sa bahay guys, mga ipa-snack sa mga G. Kugon, that is kugon. So di ami dari sa bahay ni nung aloy guys. Laag mi kari dyan. Naglibot ang pinja dari nung aloy. Guys. Ikaw, sunod di papa. Suong. Palit may glubi dari guys. Nung aloy kay amang gamitin unsa ibiko. Kay may mga ipa-snack unsa smag. Mga ipa-snack unsa mga G. Magkuha sa berhen. Adug na ilo lajang nung aloy. Ha? Ato ta ni zata. Ato ta. To
Tung buntag nong. Naglag ni. Tululubi. Amin. Amin lulu aloy. Oh. Lamin ni jang basak ni nung aloy guys. Kay wa gad ni hija katilaw spray. Puro ra ni hija organic ba. Ngani ra jud ba. Wa jud ni hija spray he. Di pa ni hija mo abono. Natural ko anra ba? Natural ra nga mga kuan ni jahang gamit. Raman. Namin ni guys, mo ni lami sa anihon o maka ani. Pare mo. Manisod. Hawari. Tay fish pan nung aloy, hala malilitag na ba suday. Cute tag fish pan nung aloy guys ah. Na water lily, ha. Cute, na water lily guys na namuwak. Na fish dani. Himno. To hadal kang. Ano? Damday manira rin ija. Ay manira. Ang tambul ka kaazo. Brag, wap. Kang bless kang. Bless ulo dali. Wala na kami si kadig ko nin. Humay wala. Min. Min ulubi. Ano guys, anong tambol kag mani oy, buyag. Ya. Ang ini mo gubi nga. Aw gabi nga mangutan di. Ah, kani nga ni. Ditong katong laag. Dito katong to. Okay. Kato day tong laag. Ubad na mga gabi ha. Ano mo nang itan ni? Nanamis man-made forest guys, that's Bilar. Ito na. Man-made forest. Ang view dari guys, Karang kalandong kaadyo. Wow, very bugnaw kaadyo guys. Karang kaadyo kadaghan nagkahoy sa unas danimi gagmatoy pa ni kaadyo karon aron nang dagkaan na. Ha? Gagmatoy pa dyan sa una pa no. Karon na dagka na guys. Grabe arang lami adari ako anan guys kay arang kaadyo ka bugnaw. Arang kabugnaw kaadyo dari. Arang kabugnaw kaadyo. Daghan magkahoy guys na. Daghang mahogani. Wala matinanam ni nung aloy. Ang kadyo ka kugihan. Kugihan kadyo buaw. Kugihan kadyo buyag. Grabe. Kanag isang tanum. Kaya daghan ni jang pinja. Daghan ni jang kanang na, ubi. Gabi di ay. Ito day. Sunod. Tiyo. Grabe siksi hagamang kimyat guys. Pusing sa kimyat. Pusing. Ikaw. Formang kimyat. Ito, basta. Hala, paslar. Sa una guys kay hindo dani pa no. Dani tunda nang Papa Gabriel. Dani karon ipilipila na. Ano pa di ay? Apa nabilin? Nagkakahoy na rin guys na mga paluwang ladya. Arang nga ka. Hala oy. Alam niya dari mga hoy. Nagkakahoy. Tapos pilan ikakus kahoy dari. Mga paluwa. Mga paluwang ladya na. Papud to Sus na pa ko na daan. Naghanag paluwa. Muna yung manihan sa una guys. Dani na Muna yung manihan nato pa no. Muna yung manihan dani guys. Nangis pa Gabriel. Wa pa may bata. O di na des Kuya Gail. Pano? Dani may sa una guys, ang manihan. Dani na, ibabaw. Ni ngadto. Ngadto taman. Manihan na ang madana. Sabag mga langgam. Uy, lansijang ron pa? O gangis. Gangis di ay. Dani ta sa una pa no, nagsagibo no. Kaya namdum ko dani sa una guys ba? Dani man, sagingan nila. Dani lang kalubian sa Papa Gabriel. Tapos ibabaw kaso na nga tumba man des pagbagjo. Dari may nagsagibo kaming duha. Ahak nasamad paghangkam kung nasamad ang hangkamot nang lipaang ang hampanan. Buras na malay kong gail dadto. Dani guys dadto no. Lipaang ang hampanan oy. Ahak. Kuan pa to mga pila ka buwan hanti dyan dadto pa duha tulo. Kaya namdum ko dani sa una guys. Dani may sagibo kaming duha. Samad na bitaw hang kamot. Hindi pa ang pananaw. Uy. Ito yung mga di na makalimtan ba. Mga kaagi na mo dani. Oh, ginoo ko. Grabe daghana naman tinanam dari sa Kuya Ring. Saging. Kugihan ka azo o buyag. Ha? Daghana na lagi na. Grabe guys.
Wow, sana all. Parang kakugihan ka dumananam. Oh, nasa kasagingan. Daghan na gazag bananak yun na maligjas ti ali. Puhon. Ano ba daghan kapakuan pa? Sing na bunga dari kakao. Bing lili ta. May bunga. May bunga. Naghanag nakatumbang lubi na ni na. Ha? Tanaw mo dari kansag naihas. Pastilan. Ay magsuot-suot na may dari guys. Suro na may dari sa unas amang surudanan. Ang itag gulay. Ano? May kakao guys. Kaso wala may bunga. Hangat. Hoy sa. Hangat. Hoy sa po. Pati nga lubi, wala mga bunga. Kami luda. Loy dari malubi bitaw. Mura dyan lang ko. Nang hagdaw. May mga bunga. Wala may atiman. Bunga na malubihan. Ano? Nga, unjud na. Mura gato nagtao. Yes no. Maabot pag panahon nga lubi matiguang pod. Kung nandiyan dyan mamunga. O ba, wala magkaha. O ba, sinuwa ra sa hinlo. Grabe guys, makahangag mo pang ilong. Ligo na tayo. Mangita na naman tayo kuan. Kung malay po lubi, wapod tayo mapuwak na ni guys. Nga rin midar ka mamuwak. May puwak. Dali dapit guys na to inang kada na hanggi kat-kat. Dali na, marag na masiguro to. Wala na kuan siguro das pagbagzo pa. Nada inang ka guys. Nadaghanan gazag bunga, hanggi kat-kat kay hanggi utan. Ayun na. Parang gazag na hang kuan na to guys. Baros kong kuya gail. Kugihan gazag ko kazo na to. Mga hoy, mga uan. Nagazag ko na ni magtungnanan. Kahoy, madi na ilahilaw. Opya. Yes. Dan mas landong guys. Pawai sa tapadir. Pawai sa takrijut. Lagi nuko guys na tabuan. Hindi ka na tabuan ginukor. Arna ka kadubay. Arna ka bay tabuan na ah. Ha guys, lakaw to papa. Arna ka kadubay guys na ah. Jara, kag bay tabuan delikado makahilanat ra ba ng mamaak. Guys, arna ka jara, adlakan. Lagi nuko naman di tabuan dari. Mabigas ang jud ka view dari maglakaw-lakaw. Mas kakahujan. Oh. Orang ka view ka, orang kalami dari magtambay kay hangin ka azu. Kanais ka azu dari magbubaklay guys. Hangin. Mga fresh ka jug hangin. Dita ka simhot o mga aso-aso. Dita ka simhot o mga dinauban. Mga plastic. Alright, elamidari guys. Oh, tanay duha ning una nagduha ka person. Asa ta, karang nga ta. Parang daghan na ka jud dari pinja guys, no. Naglibot ag pinja ng aloy ang ay mga pinja. Minja. Pinja. Pinja unggoy. Skimyat, gialimutan. Pinja unggoy. Gialimutan na gamang kimyat guys, isang ihukas sa isang jacket niya. Makuwasa Magibakbak. yung cellphone. Magibakbak ang isang jacket. Makuwasa yung cellphone. Ano naman? Tanaw ko kengkal. Way lubat, ay way lubat. Way kuan, battery. Tanaw ko. The shoes ag takya guys, eh. Char. Aray ka. Umiga. Bumigas. Raun. Oh. Ha? Graun eh. Ang pikado. Bukas na gialimutan. Dala mis bahay ni Lolo Aloy guys. Dala mis jang house. Pisan pagitan sama ng upira. Mano? Gikan na isang upira. Pizza ni Papa. Upira niya. Pirahan sa doktor. Buak. Buak sa Nana. doktor. Naghiwa man na. Isa to, kuha ijang tijan ma. Itong mga bato-bato. Bato sa abdo. Appendix. Kanang kuan kanang nilaw hiling. Hilig kinilaw. Hilig og baboy. Asa pa man. Hilig og soft drinks.
Ug uban pang laing mahiligan. Ilayo, balibuon. Hay! Maraming Diyos Hay! inday, Hay! guys. Hay! Muy wadzi. Hay! Ay, saba mo. Adyo ko na magsaba, guys. Si Zara ko na magsaba. Maso, pikag. Kunot. Naghukas, galimutan. Ayaw, sawa lagi ako na. Cute lagi mong shoes. Dahil kinsay nag-give na na. Kang duha, ma'am. Ma'am. Ikang mama. Kay bawo si Za, Kay bawo si Za. Ay mo na, ma'am. Panging ma'am. A few moments later. Diyan na bisbay, guys. Sabot na mi. Diyan happy ko sa merkado. Napalit ko og karipilit sa kakilo. Ma'am, Kinugay. Ha? sakit lagi. Manusok na. Kumpiyansa. Palit ko kinugay, guys. Ha? Tagyan ko yung tubig ko. Ikaw inam sa water ka. Mana? So, wapa uy. Wapa uy. Kala ka na. Guys, Then, ipalit may kinugay, guys. Diya. inom na ka. Ay mo nihang latiken. May kuandaris among pilit. Ayan kari magdang agmigpaw karon. Ya, salamat ka Adoras naghatag nung aloy. Di man siya magpabayad, guys. Ang gidunuwa. Amang bayran. Di man siya pabayran. Mingkas. Di man siya pabayran, guys. Diya. Sang paw. Ang ganda kabuutan nung aloy. Manindang agan, guys. May pa-snack unsa sa mga ngadji daris. Bye. Dapat siya isang pinjag. Yapag. Ang laki ka-adzo. Tilubi. Isa ni ma'am. Puti. Ay, salamat ka-adzo. Naghatag na ni nung aloy. Thank you ka-adzo. Lolo ni Kimiat. Hapit mi na to sa bahay, guys. O may tao. Tila nanay. Parang mang mingawa. Pag-abot na maganiha dito sila sa ali. Dali ang bod mi kay saka lang mis ibabaw kami palit mi glubi. Diya. Palit pod mi pao. Kung man may pabayra. Ang ganda kabutas ng aloy, guys. Grabe, Jid. Hapit na lang sa merkado ng palit ng pilit. Kaya may amang abikuhon ron. Ah, hiwa. Ano ni? Insa na. Mag-eat pa ka, guys. Salamat. Salamat ka, Ajo. Arang mingawa na tos. Bye. Las nanay. Way tao. Kaya to sila ng lakaw. Salamat si Ajo ng aloy. Grabe si Ajo kabuutan, guys. Amang bayran. Di man sa pabayran. Ang sama? Maura ko nung gihapon, di makadapo. Sila. Hiwa na ni? Ma! Ha? Kuha ko sa ranan, hiwa na ni? Andiyan na ako kasi sa na. So,